Hi mga karon, Bel! Kumusta? I hope okay ra mo tanan. Ang inyong nakita nga ricados kay balig 43 ni siya. Talong 12, sibuyas puti 25, sibuyas dahon 2, tamatis 2 ug ahos 2. Og magluto na tag calamares ay onion rings di ay. Mao kini ang mga ricados. Nayo usa ka itlog, duha ka kutsara nga cornstarch, optional duha ka kutsara nga flour. Pwede ra itlog ra puro. Of course, ug ang mga basic nga ricados, asin, bitsin, or pepper. Pwede ra sad pepper, optional ra sa na siya. So, ato na siyang isagol tanan. Mix, mix, mix lang. Samtang nagmix ka, gitaang na nimo ang kaha. Ug painito nimo og lunda nimo og mantika, ubay-ubayon yung mantika. Pwede gani deep fry unya, magtipid man ta, inaani pwede ra inaani kadaghan na. Og ay nasiguhat niya kay na sa salain ilunod ang para onion rings. Oh, di siya perfect nga rings kay why may perfect kay pareha niya go di siya perfect para nimo. Sa laing bahin ang ikaw ang putahi kay special ni siya kay mao ni siya ang welcoming dish nga specialty sa kong ugangan katong first ako pag-adto sa ilang balay. Og magsugod na ta. Of course, basic nga pagisa, ahos, tamatis ug gatong sibuyas dahon. Mix na nimo mga 15 seconds ni dayon imo nitong ilunod ang talong. Duha man to ang talong sa usa na lang kay nadi siya iud sa ilawom. So ana ko giapil usa na lang sa usad. Okay, move on lang ina na ginang life. Takuban sa nimo mga 15 seconds unya butangan na lang nimo og katong patis, bitsin, pepper ug uban pang mga ricados. Pwede siya butangan mag sugar, optional ra sa din ang katong itlog dayon. Mix na siya. Ug mao na ni siya, credit to my mother-in-law. Og mo na ni itong finished products, ang eggplant with egg ug onion rings. Ang eggplant ug ang onion, nani siya on antioxidants og makalower siya sa blood sugar level. Og happy eating! Mo kini ang Ronbel Gums!